Lucas 6. Usa ni anak kaadlaw igpapahulay, naglakaw si Jesus agi sa kaumahan sa trigo. Unya ang iyang mga tinun-an nangutlog mga uhay sa trigo ug tapos nila kini kuso-kusoa sa ilang mga kamot, ilang gikaon ang lugas. Apan pipila sa mga Pariseo miingon, nganong nagbuhat man kamo ni ana? Gidili ka na sa adlaw nga igpapahulay sumala sa atong balaod. Si Jesus mitubag kanila, wala ba kamo makabasa mahitungod sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya ug ang iyang mga kauban? Misulod siya sa balay sa Dios ug mikuha sa pan nga hinalad ngadto sa Dios. Unya mikaon siya niini ug gihatagan usab niyag pan ang iyang mga kauban. Apan ang tanan gidid-an sa atong balaod sa pagkaon sa pan nga hinalad ngadto sa Dios, gawas lamang sa mga pari. O si Jesus midugang pag-ingon, ang anak sa tawo maoy magbuot sa angay nga buhaton sa adlaw igpapahulay. Sa laing adlaw ipapahulay, misulod si Jesus sa usa ka sinagoga ug nagtudlo. Dito'y usa ka tawo nga kimay ang tuong kamot. Pipila sa mga magtutudlo sa balaod ug mga Pariseo naniig kang Jesus kung manambal ba siya sa mga masakiton sa adlaw ipapahulay. Gihimo nila kini aron pagpangita og igong katarungan aron ikasumbong nila si Jesus nga nagbuhat og kalapasan. Apan hibalo si Jesus sa ilang guna-huna og iyang giingnan ang tawo nga kimay, tindog og dali nga ri sa atubangan. Og mitindog ang tawo og may barugid to. Unya miingon si Jesus kanila, pangutan-on ko kamo unsa ba ang gitugot sa atong balaod nga mahimong buhaton nato sa adlaw ipapahulay? Ang pagtabang ba o ang pagdaot? Ang pagluwas ba sa kinabuhi sa tao o ang pagpatay? Gilibot niya pagtan-aw silang tanan ug unya gisultian niya ang tawo. Ituy-od ang imong kamot ug gituy-od sa tawo ang iyang kamot ug naayo kini. Apan napungot sila pag-ayo ug nagsabot unsay ilang buhaton kang Jesus. Niadtong panahona mitunga si Jesus sa usa ka bungtod aron pag-ampo ug sa tibok gabii nag-ampo siya sa Dios. Sa pagkabuntag na gitawag niya ang iyang mga tinun-an ug gipili niya ang 12 kanila nga ginganlan niya apostoles. Si Simon nga iyang ginganlag Pedro ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug si Juan, si Felipe ug si Bartolome, si Mateo ug si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo ug si Simon nga gitawag nga Patriota, si Judas nga anak ni Santiago ug si Judas Iscariote ang nahimong mabudhion. Milugsong si Jesus gikan sa bungtod kuyog sa iyang mga apostoles. Mitindog siya sa usa ka dapit nga patag kauban sa panon sa iyang mga tinun-an. Didto usab may dakong panon sa mga tawo nga gikan sa tibok Judea o Jerusalem o sa mga syudad sa kabaybayonan sa Tiro o sa Sidon. Nangadto sila kang Jesus aron pagpamati kaniya ug aron ayuhon sila sa ilang mga balatian. Nangadto usab ang gipangyawaan o nangaayos sila. Naninguha ang tanang tawo sa paghikap kang Jesus kay gikan kaniya migula ang gahom nga nag-ayo kanilang tanan. Unya mitan-aw si Jesus sa iyang matinun-an ug miingon, bulahan kamong mga kabus kay maghari ang Dios kaninyo. Bulahan kamong mga gigutom karon kay kamo pagabusgon.
Bulahan kamo nga karon naghilak kay kamo mga tawa raon niya. Bulahan kamo kun ang mga tawo magdumot, magsalikway o magbugal-bugal kaninyo. Bulahan kamo kung sila mag-ingon nga kamo mga dautan tungod sa anak sa tawo. Paglipay kamo kung may tabo kini o pagsayaw sa kasadya, kay dako ang ganti nga gitaganaalang kaninyo didto sa langit. Kay ang ilang mga katigulangan naghimo sa ingon ngadto sa mga propeta. Apan alaot kamo nga mga dato kay napahimusla na ninyo ang kinabuhi nga hayahay. Alaot kamo nga mga busog karon kay kamo unya gutomon. Alaot kamo nga karon nangatawa kay kamo unya magbangutan ug maghilak. Alaot kamo kun magdaig kaninyo ang tanang mga tawo kay mausab kini ang gibuhat sa ilang mga katigulangan ngadto sa mga mini nga propeta. Apan sutihan ko kamo nga namati nga nako, higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway ug buhata ang maayo alang niadtong nagdumot kaninyo. Panalangini ang mutunglo kaninyo o pag-ampo kamo alang sa nagdawdaog kaninyo. Kung may musagpa sa inyong aping, ipasagpa usab ang pikas. O kung adunay mo ilog sa inyong kuko, ihatag usab ang inyong sinina. Hatagi ninyo ang tanan nga mangayo o kung may mukuha sa inyong butang, ayaw na kinig pawia. Buhata ngadto sa mga tawo ang gusto ninyo nga buhaton nila nganha kaninyo. Kung mauray higugmaon ninyo sila nga nahigugma kaninyo, nganong magpaabot pa man kamo panalangin? Bisan gani ang mga makasasala na higugma man niadtong nahigugma kanila. O kung mauray buhaton ninyo maayo kadtong nagbuhat kaninyo maayo, nganong magpaabot pa man kamo panalangin? Bisan gani ang mga makasasala nagbuhat man ni ana. O kung mauray inyong pahulamon kadtong inyong gituuhan nga makabayad, nganong magpaabot pa man kamo panalangin? Bisan gani ang mga makasasala magpahulaman ngadto sa mga makasasala o magpaabot sila nga bayran sa samang kantidad. Higugmaa hinuon ninyo ang inyong mga kaaway o buhata ang maayo ngadto kanila. Pahulama sila sa walay pagpaabot nga bayran ka sa ingon iini, dako ang ganti nga inyong madawat ug kamo mahimong mga anak sa labing halangdong Dios. Kay siya maayo ngadto sa mga dili mapasalamaton ingon man sa mga dautan. Busa pag maluluyon kamo sama nga maluluyon ang inyong amahan. Ayaw kamo paghukom sa inyong isigkataw o kamo dili hukman sa Dios. Ayaw pakasad-a ang uban o kamo dili pakasad-on. Pasayloa sila o kamo pasayloon usab. Panghatag kamo sa inyong isigkataw o kamo hatagan. Madawat ninyo ang hustong takos o sobra pagani nga mag-awas kini. Ang sudanan nga inyong gamiton alang sa uban, mauusab ang gamiton alang kaninyo. O gisultihan sila ni Jesus ni ining sambingaya. Ang buta dili makaagak sa laing buta. Kung buhaton niya kini, mga hulog silang duha sa kanal. Walay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo. Apan kung ang tinun-an hingpit ng nakat-on sa tanang gikatudlo kaniya, may sama siya sa iyang magtutudlo. Nganong nagtan-aw ka man sa puling
sa imong isikataw apan wala mo tagda ang troso diha sa imong mata? Unsaon mo man pag-ingon sa imong isikataw, ambi ako'y pakuhaa sa imong kuling, nga wala ka man gani makakita sa troso nga anaa sa imong kaugalingong mata? Tigpakaron ingnon, kuhaa una ang troso nga anaa sa imong mata, aron makakita ka pag-ayo o makuha mo ang kuling sa imong isigkataw. Ang maayo nga kahoy dili mamungag walay pulos nga bunga. Ang masakiton nga kahoy dili usab mamungag maayong bunga. Ang matag usa ka kahoy maila sa kaugalingon niyang bunga. Dili ka makapupo og igos gikan sa sampinit o ubas gikan sa kadyapa. Ang maayong tao magsultig maayo gikan sa maayong mga butang nga anaa sa iyang kasing-kasing. Apan ang tao nga dautan magbuhat og dautan gikan sa mangilad nga mga butang nga anaa sa iyang kasing-kasing. Kay kun unsa ang anaa sa kasing-kasing sa tao mauusab ang iyang isulti. Nganong nagtawag man kamo kanako Ginoo? Ginoo, nga dili man kamo mubuhat sa akong gisugo kaninyo? Ipakita ko kaninyo sa usa may sama ang tawo nga moduol kanako unya mamati sa akong gisulti ug mutuman ini. Sama siya sa tawo nga nagtukod og balay. Nagkalot siya lawom ug gipahiluna niya ang sukaranan diha sa ibabaw sa bato. Sa dihang mibaha ang suba ug mihasmag niining balaya, wala kini matay-og kay maayo man nga pagkatukod. Apan ang tawo nga namati sa akong gisulti ug dili motuman niini may sama sa usa ka tawo nga nagtukod og balay diha sa yuta nga wala niya butangig sukaranan. Sa dihang mihasmag niini ang baha, napukan dayon kini og hingpit ang pagkagun-ob sa maong balay.